Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeffrey. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kasalanan ba? Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santa Cruz, Balalan, Davao del Sur. Ang ato matatampo nagdasingan nga Jeffrey. Kape niya, nang. Usa lang ka serve. Kapi sa mga akong anang. Oy, Gidilin, ikaw mo din eh. Uy, ikaw mo sa din ni Jeffrey. Oo, ako yung taon. Hilig sa kikagkapis, ha? Oo eh. Mga nagingon nga, kape na lang ang nagpapainit ng katawan ko. Ayay! Nga naman pod na. Nga, wala tayo uyab. Pay mo gakos. Di manguyap pa. Kisa pa sa'y panguyaban ako. Ikaw? Pwede na. Ha? Kung mo na nga gihagi tayo ka ni Judelin. Murag anak, gibay? Sus, ako pa ni mo. Dab, sway na panguyab. Basit ba na yung giya kasugton? Hoy, ganin na kasi tutok na ako. Nga na di ka? Kwanlin, naanto kay sulti. Ano man na? I love you. Hoy, nanguyab ka na ako? Oh, Lin. Binuang naman ako giingon ni mo, uy. Noon sa di ka. Nga, tinanood niya ako Sugtan ako. Jeff, wapa ka makailan ako. Wapa ka masahit sa matuod akong pagkatao. Bisag unsa pa ka, Lin. Dawat na ka. Bisag nanti ka nga may anak ko. Ha? Ano anak? Mao na, Jeff. May anak ko to asa mong dapit sa kalinan. Oh, mo ba? Karon nga nahibaw ka. Kung padayon ka pa ba si mong tinguha na ako? Nga may anak naman ko? Di ko na-accept pa yan, Lin. Dawatan na nga akong gugma. Jeff. Unsa man? Uyab na ta? Oh. Suway lang ko. Suway kong sugot. Basin pa day, more ka na itong relasyon. Sige na lang, uy. Ha? Sama na? Hindi mo na akong gisugot? Oh, Jeff. Uyab na ta. Salamat, Lin. Tinuod dig akong nadugkaan nga uyab ko numuan ng Judelin, Jeff? O, ma. Oy, way ayo. Uy, ano naman mo? Bisag kinsa man ang lalaki ha ang ikakuyok ka ng babayhana. Oh, ha? Ako ram ko ng mga amigo nga ako'y kakuyog, good. Dili man na ako uyab. O, niya karon kay uyab naman ta. Paglikay na si mga amigo. Ha? Kay laing gud kayong magikuyog kas mga lalaki. Unya, nakuyab. Oh, Jeff. Lin, naunta ko iyang nyo mo ba? Unsa man na, Jeff? Mag-iipon naman ta. Nga naman? Kataas na mo na itong edad, good. Nya, gusto na sa kong makakita sa kong liwat. Okay na ni mo nga, mag-iipon ta. Sige, Jeff.
Dong, nakaibalita ni mo. Oh, unsa man na day? Mabdos na ko. Tinuod day? O, lagi. O, nabi ako itong ibalig duha ka buwan. O, nag-pregnancy test ko. O niya, positive. Mahimo na di kong amahan ni Ninday. Jeffrey, Dong. Oh. Day! Oh, naunsa ka? Sakit kayo kutingan. Ha? Basi mga anak na ka. Dali, natunod ka na sa ospital. Dong, dako na magiling nga tong anak. Muhang yung unta ko ni mo nga, muadto ko sa Kalinan Davao sa among dapit. Nga naman day. Gimingaw mo ko sa akong anak sa una, Dong, uy. Maumuhang yung unta ko ni mo nga, mudoaw ko sa amo. Sige day. Masugod ko sa mong gihangyo na ko. Salamat, Dong. Kumusta naman ka, day? Okay na ko diri, Dong. Kanusta mo ka mabalik diri sa ato? Ay, basi madugay-dugay pa, Dong, uy. Kaya ako sa tagbangon ng akong kaugalingon sa pagkiguban sa akong anak. Sige, day. Amping diya. Ha? Di ba ka muli diri sa ato? Dili lang sa, Dong. Nga naman. Diri na lang ko, Dong. O, say, dihagot. Ako pa nga timanon akong usa ka anak diri, Donggod. Oo nga, ang atong anak diri. Ay, ikaw lang si Atiman, anak. Upauli na ko kung ganahan ko. Oh, Judilyn. Pila na kabuhan na nakalabay, pero wapag mabalik si Judilyn din sa amo. Ay. Igaagaw mo ni Judilyn ang chat. If akong nakitaan si Judilyn diri nga nag-inom kauban sa iyong mga barkada nga lalaki ug naaraba ni siya'y bag-ong uyab diri. Dili! Abi ko bag nag-atiman kasi mong anak niya. Nagkuyog-kuyog balik kasi mga barkadang lalaki. Kisa ba nag-ingon mo? Di na kinahanglan may bawo ka. O sa man, Judilyn, tinuod ba nga may bag-o kang uyab ha? Oh. Nagkuyab-uyab ka di ha? O nga naman di ay. Asa may problema, Kinuha ko itaw ni mo, Judilyn, oy. Niyain taon ko, nga imong kaipon, nga naguyab-uyab ka di ha? O sa may naaanak, good. Uyab-uyab, rabi taon na. Hindi na ko makagwanta ng batasan na ni mo, eh. Diyan na kasi inyo. Ug ayaw naging pagbalik din sa ato. Kay makigbuwag na ko ni mo. Tulala sa isang tabi at di mapakali. Wala ko magagwanta sa gipakita nga batasan ni Judilyn. Maong ako nang nibuhi sa mong relasyon. Sa pagkakaroon, nag-inusara kong nagpadako sa mong anak. Tinihinalang ko to, o dakang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN.